giingon si imong amo. Kabalo ba ka, Brad? Sultan Pag wala imong amo, ma'am, nga. Inom sa... Pag wala imong amo, nga kaon kag tayo da, mo kaon po kag tayo, kay mo may giingon si imong amo. Adi na, pwede. Inom sa gani ka, duha na. I am Kathleen, I am alive, I am the gospel, I am the light. Lakbay Katoliko, may adlaw. Isgutan na po nato ni si Madam Rosana Villaber. Nasudlan ako ang live ni Jeffrey Rinyan nga usas magwawali sa Seventh Adventist Church. Nasudlan ako ning bayhana. Karon ang yang relihiyon na ni gikan Katoliko ni Hawa nagmuryo-muryo na, questionable relihiyon. Sa among conversation duha with regarding about aning mga patuo-tuo sa simbahang Katoliko guban pang mga isyo, nag-walk out wa na ganahi. Tanawang video mga igsoon. Bro, pagi bro, kay Katoliko rin na sa kuan bro. Katoliko Okay. rin sa sama sa. Ma'am, may gabi, ma'am, may gabi, ma'am, may gabi. Katoliko ang naadirin. O, di Ma'am, na may gabi. mamakak. Ma'am. Ma'am, may Isod kay gabi. mamakak. Anak nga, naan mo ni mauna, dili. Ma'am, may gabi, ma'am. Saman, May Brad. gabi. Ang saman, May Ay, gabi. topic, sabi na sa mo. may gabi. Ang topic ni bunyag ang bata, bunyagan. Dili, bunyagan mo na Sige. Ang iyahagang ganina, ma'am, ang imong giingon ganina, ma'am, tuo-tuo. Sa Katoliko, nadunggan ako nga hilig daig tuo-tuo. Tinuod ba to? Dili, ang gipatsunod sa ginikanan, kaningon manggod ning isa, kaning naka-green, si Brad. Ani ma'am, sultihan ta ka, mama. Kung ang imong ginikanan, nagpasunod og tuo-tuo, paminaw sa kay mo explain ko, ma'am, ha? Explain ko, ha? O, Ang lagi. saman, Explain ko, ha? O, kung ang imong ginikanan kaniadto, mahilig kayog pasunod sa imuha og tuo-tuo, kana sa ilang pagkakulang sa kahibalo sa pagtuong Katoliko. Kay daghan sa atong pagtuong, daghan kayong Katoliko ron, ma'am. Katoliko ngalan bunyagan, pero ang ilang pagtuo gisagulan og tuo-tuo. Sa reliyon ni Nakuha nimo kung punto. Jesus is Lord. dito kami O niya, dili na panudlo sa kuan ha, simbahang Katoliko, ma'am, kay natay Catechism of the Catholic Church nga superstitious belief kinahanglan ipasalikway na. Nakuha nimo? niya, sabi problema. Ang problema Balik nimo, ka Katoliko imbes lang, ma'am. kayang pagtuo. Balik ka sa Ang problema nimo, imbes kay pagtuo-tuo, patuo-tuo imong isalikway, ang simbahang Katoliko na imong gisalikway ug karon nahimo kang katawanan kay na independent panday ka, muryo-muryo man na imong simbahan. Dili mo ni Brad. Ayaw ka Oh, tawid. tanawa ra. Oh, tanawa ha. Pag abot nimo sa Pilipinas, halimbawa, muuli ka sa Pilipinas, o sa mas simbahan na imong simbahan, imong sudlan diha. Dili lang ko gusto, Brad, maghisgot tag Katoliko kay ngano ang relihiyon, Brad, Ay, way kaluwag. without using the Catholic, ma'am, dili ta magisgot og Katoliko, ma'am, data sa imong simbahan. O sa mas simbahan na imong gisimbahan ni mo abot kag Pilipinas. Sabi na sa Pero, mga Brad, walay ay commentary, hindi mga OFW, atod nila Wala man ta walay Katolik sa Middle East. Hindi Brad. nagsulti, kuan ni sila taga Lagi trabaho ni sa ma'am. Saudi Arabia. Walay Katolik. Sige. Wala man ta magisgot og nabay Katoliko sa imong giabrodan diha karon. Iniguli nimo Pilipinas ba? Asa man ka magsimba sa Punoag Balete? Kay hilig bag tuo-tuo diha. Asa man dapit? Na ako'y gisimbahan, di lang ko musulti. Di ka musulti, ikaulaw nimo imong simbahan. Buti pasabot, tiki na kay ikaulaw man nimo. Ba, Brad, kung na kay mindset na ata sa live, nakasabot, Oo. wala. Lagi. Abay, muna Ayaw sa ikaulaw, plato, ma'am. Kaming Katoliko, ma'am. Bisan pagpangutanon mi, bisag ma-online o personal, ma'am, dili na mo ikaulaw na mong simbahan. And I'm proud of it. Kaning t-shirt na ko, ma'am, ang loyo ang printaan ni Catholic Faith Defender. And I'm proud. Pero imong ikadalo na imong simbahan, buti pasabot, piki gyud na imong simbahan. O magalig ikadalo ni gistorya ng mga 70 Adventist nga sus Ginoo ko. Ikaw pa, usam na imong ngalan sa imong simbahan Ikaw diay. naman kung kanina, Brad, ikaw raman ko'y wakaabot. Ay, Isulti na ko Okay, kanina. ay akong nag-commentary. signal. Wala ko na Katoliko sa sa Muslim area. Taga Saudi Sige nag-comment. lang, di lang ta magisgot anang Katoliko, nabay Katoliko das Muslim area gwa. Di lang ta ni ma'am. Kay si ma'am nainit kayo si aning. Kay si ma'am
Nainit kay siya. Unsa man para nimo ma'am? Unsa man para nimo ma'am? Naay relihiyon o wala gyud relihiyon? Ingon sa kong amo, Brad, wala day relihiyon. Muslim ra daw ang day Ayaw relihiyon. nang ingon sa akong amo. Ayaw ingon sa akong amo kay magsalig kasi mong amo. Kauban ras giingon nga tigmo agukoy ugma na ta magasoy. Di jud ta mo daog sa ilaha. Ang sa ato panday ma'am, musunod ra pud kas imong amo ma'am. Kay mo maingon sa imong amo. Kabalo ba ka, Brad? Sultihan ti ka, Pagwana imong amo ma'am nga. Inom sa Pagwana imong amo nga kaon kag tayo mo kaon po kag tayo kay mo may giingon sa imong amo. Adi na pwede. Inom sa gani ka, duha na ka buok na rik. Example. Kabila isa ka Muslim. Ayaw pagkatawa, Brad. Patra Sama makasolo, rin- dili na masundan og pan. Dili na masundan og mga tao. Kadali lang ha. Nakabantay. Dili, anak mong gud ka nga. Ingon sa akong amo. Ingon sa akong amo. Nagsalig kasi mong amo. In terms of pagtuo, ma'am, kami ma'am, wala mi magsalig sa mong amo, ma'am. Gitangtang pamanggali kong trabaho relihiyon ra hinungdan, ma'am, sa una. Ikaw, Amo na amo pa'y masunod. Di ginama, ma'am. Ako, ingon sa kong amo, way relihiyon. Akisam na imong amo, ginora. Ingon sa kong amo, kita daw dito sa Pilipinas, kana dong mga Katoliko ng ubang relihiyon, sila ra daw ang maluwas. Makasabot ka sa kong gipasabot. Kung naatay mindset good, dili kay naata diri sa Middle East, di nato pwedeng ipaglaban atong relihiyon kay ngano maura na kamatyan nato dinhi. Ay, pero ako, ma'am, musugot yung kung ipaglaban niya kung relihiyon, magpaputol pa ang ulog, mahimo, magpalitson pang buhi, kay nakamalo man mi nga kaning relihiyon na mo ni maghahatod na mo sa dalan sa kaluwasan. Namatay manggali si San Lorenzo de Ruiz dito sa Japan nga unang Pinoy na santos. Ya, kanang mingon ta nga, dili jud ko ganahan magpaihaw, relihiyon ang hinungdan. O kana, natural, sa imuha, i-apply na, kay piki, magina imong reliyon. Sige ako, di jud ko ganahan na lang pagkamatay na reliyon na, umti madaw-daw na. Sabi ko akong papa, anak, magpakamatay ko sa akong relihiyon, pakamatyin na. Sige, pakamatyin na imong relihiyon. Sa akong papa. Ma'am, Pagka mo, ayaw bulimot, ma'am. Bulahan Kasi gusto imong ko, papa, pagkamatay, ma'am. Ani, ma'am. Although, Puli, bisan, puli, ha? ma'am, kadali lang ha. Totoo. Ang imong papa, although, bisag nagtuotog tuo-tuo, ani ha, imong papa, bisag adawat og tuo-tuo, ay kay kadali lang, ma'am, relax lang. Bisan imong papa, ma'am, nagdawat og tuo-tuo, pero ang yang kasing-kasing, diehard kay nagpakamatay sa Katoliko. Wala siguro, ang Ginoog maluoy sa gilangit siya, kay diehard siya sa pagtuong Katoliko nga. Oh, kwan. Dapat nga ikaw man god, imbes kay pasalikoy na to ni mga tuo-tuo, mga superstitious, imo na minong gisalikoy ang Katoliko, mas nituo pa may noong kas taga-baliti aning trabaho Wako ni salikod sa Katoliko. Akong pasalamatan na nagsinta Star. sige, wala daw siya ni salikoy sa Katoliko. Karon andam ba kang kung wala ka ni salikoy sa Katoliko, sayon ra man na. Oo ka sakramento nga nas Katoliko, simba ka sa simbahang Katoliko, ipaglaban mo ang simbahang Katoliko. Pero dapat nga naingon ka na ko nga, dili mis Katoliko na mo simba. Dili salikoy na gana. Ako, di ko mahilig mamantay laing relihiyon, di po ko mahilig mamantay ubang tao. Unsay imong relihiyon kay wa ko'y labot. Kanya-kanya tag kaluwasan. Ug wala kay labot anang laing relihiyon, dili po ka manghimantay. Unsa may imong gisulod aning programahang Jeffrey Rinyan, panglawgaw ka. So wala Ko ra manggug ko kay ni pakialam, di ayaw kag sulod og nay mag-live, di ayaw kag gisgot og relihiyon. Ana ra ba? Ay nay ga-live, ay tigmay na nang ga-live di ta manood ana. Pero dapat nga ni intra ka dire, na jud kay pakialam. Paspas ra kay ang uban gani ngano man lagyan mo sa bata nga di mo unsay bastos. sa ginikanan. Abot man gud sa ginikanan kung gikan gud ani Brad. Pagtulog sa kan ba ginikanan. Siya lamang lang siya kay ang iyang gitudo sa iyang mga anak maayo. Ang uban man gud ang gitudo di pud maayo. Kay nakita man gud ako Sayon ra na, ma'am. Sayon ra na. Kung ang ginikanan nato, ma'am, anya, ma'am, sayon ra na. Ang ginikanan nato kaniadto kung wala nagtudlog minatarong, natural ang mga anak-anak bugoy gyud na inig kadako kay natural wa man tudlo is ginikanan. Pero ayaw ko ginang inig kadako nimo magpabilin ra gyapon kang bugoy wa kay saktong sa labutan. Di ba? Kay wa kay saktong sa labutan ug kanang nakay pagkapaki, isampulan nato niya nakay pagkapaki dapat i-rehab ka. Kani mga tao nga nagtubo nga bugoy kay ang ginikanan bugoy, ini kadagko na to. Naman tay mga saktong panghuna-huna
Di ba? So kung natay saktong pamalansi, makabalot ta unsay maayo unsay dautan. So kung bugoy ta sa una, pwede daghan makayo ma'am sa simbahang Katoliko. Kung imong interviewon ning uban, ako sa una brad, grabe pamaligya na kog sabo brad, pulo ka tuig kung napriso brad, sabo na inungdan. Karon ma'am, unsa may resulta? Wa galiktor sa simbahan, gakaabag pa ning uban, ang uban ga napari na. So na mga saktong panghuna-huna, pero kung dapat nga magpabilin kang bugoy hangtod sa kahangturan, magpabilin kang ignorante hangtod sa kahangturan, di na problema simbahan, problema na ninyo. Mao gani kay gamit ang kaluwasan. Ayaw pagkatawa brad kay dili ni katawanan natong istoryahan. Wow, lagi. Ma'am. Kani akong katawa, ma'am. O sa kadalang ha. Ma'am, kani akong katawa, ma'am. Palitunon kay ni. Oh, palitunon ko kay ni. Pero katawa, tagahatan na imong kuan bagay. Labani mo ang nauhan ma'am, labani. Ayaw pagang sinigap mo. Awing-awing mo ng imong trabaho. Di ba? Babay na. Nasakto ning nas Biblia Santiago 4:7 suklan ng yawa mo dagan nya magbabay na ka. Noon sa man ning magbabay man. Ito ko manggod ni sakar mang Ayaw pagang si sukol ma'am, sukol. ginikanan Sige, na. pwede, ma'am. Tagaan na kang pabor, ma'am. Pangutana sa ako, ma'am. Kay tabagon ta ka. Kumangutana nimo. Anha na kumangutana sa Ginoo. Awa na. Babay. Santiago 4:7. Suklan ng yawa mo dagan. Musibat ka ni ron. Labaw pa ka sa yawa ni. Di ko mo dagan nimo. Ako yakan makipagyawa akong katubang. Ayaw din na rin padagana ma'am. Oh. Tagaan ti ka grasyon. Mangutana ka sa ako. Kay tabagon. Tanan kalibog nimo kung tabagon na. Pwede. Kay di naman ikaw akong ipangutana sobyaan ta ka babay. Hindi. Iba mangutana ka sa ako. Kaya ko'y matubag. Bye-bye. Punta na ma'am, ay sa ma'am, ayaw, di ay ma'am. Kay ko rabay bida diri ma'am. Grabe ka ba, Eugene, oy? Pangutaan ni Masib di ma'am, pangutaan na ma'am. Bro Eugene, Ma'am, nasudlan ako ning live di Jeffrey Rinyan musibat magimautan kas naon ako ma'am. Ay problema ma'am kay magtabon lang ko ani unsa ba? Gwapo na naman, wala na. Ani. Wala man imbis ipahunat na ko siya nga siya mangutana tanan niyang kalibog, wa man. hadlok man mo Bro Eugene. Imo man gi, ayo. Ayatan man mo god. Ni sibat. Oh, di ba? Nag-workout. Take note. Ha, kamu na lang balance. God bless.